Sama sa mag-uuma ang Dios diha sa kahilom nagkugi, nagmakanunayon, adunay pasensya ug andam mo sakripisyo alang sa kaayuhan sa tanan. Maayong adlaw. Kini usab si Father Erwin, nagdapit kaninyo mamalandong kita sa pulong sa Dios. Diha sa atong ebanghelyo karong adlaw si Jesus nagpadayon sa pagsangyaw sa mahitungod sa gingharian sa Dios, pinaagi og mga sambingay. Gani duha ka mga sambingay ang gisangyaw karong adlaw. Una, ang sambingay sa mag-uuma nga nagsabot og binhi sa yuta. Ug ikaduha ang sambingay sa liso sa mustasa. Gigamit ni Jesus ang konteksto sa mga mag-uuma aron ato madiskubrian ug masabtan kung unsa man ang gingharian sa Dios ngayang gisugdan. Gumikan niini, giauhag kita sa pagpamalandong niining tulo ka mga puntos. Una, ang konteksto sa pag-uma. Pipila ka nato, maghuna-huna, nga ang pag-uma simple ra kaayo. Apan kung buot huna-hunaon, dili lalim kining klase nga pagpanginabuhi. Tungod kay nakinahanglan kini og makalidad nga importante kaayo, sama sa pagkamapugihon, pagkamakanunayon, pasensya, ug andam sa pagsakripisyo aron motubo o mamungag daghan ang gitanom. Sama niini ang gingharian sa Dios dili magkuha og atensyon tungod kay sikat, daghan kaayo nga himo o mga dagkong panghitabo. Sama sa mag-uuma ang Dios diha sa kahilom nagkugi, nagmakanunayon, adunay pasensya ug andam mo sakripisyo alang sa kaayuhan sa tanan. Ikaduha, ang gingharian sa Dios sama sa liso sa mustasa. Unsa man ang gahom. Dili kini paggamit og puwersa o dagkong impluwensya. Ang gingharian sa Dios bisan tuod nagsugod diha sa kasimple sa pagkinabuhi nga pagkamatinud-anon, pagkamatinumanon, paghimo og kaayo taliwala sa mga bakak, korupsyon ug kadautan. Aduna kini kapasidad sa pagbag-o sa atong katilingban tungod kay ang Dios naglihok diha sa kasing-kasing sa matag tawo. Sa ato pa, ang Dios maoy mag-uuma o kita ang yuta diin iyang gisabwag ang mga binhi sa iyang gingharian. Matud pa ni Venerable Teofilo Kamumot, ang Dios anaa sa atong kasing-kasing. Nagpakamapaobsanon ang Dios nga mipuyo siya sa atong kasing-kasing aron lamang diha sa hinay-hinay basta kanunay maghari siya. Ikatulo, unsa man ang mga timailhan nga naghari ang Dios sa atong kinabuhi. Kung naning kamot kita sa pagkamapaobsanon, pagkamapailubon, pagkamaalagaron, pagkamatinud-anon, sa pag-amuma sa kinayahan, sa paghimo sa atong mga taha sa bisan unsa man nga atong propesyon, nagahari ang Dios. Dili kinahanglan nga i-broadcast kini, nganuman nasayod ang Dios sa tanan. Iyang mabasa ang atong tagsa-tagsa kahuna-huna o kasing-kasing. Mga igsuon, mao kini ang atong pag-ampo sa adlaw-adlaw. Umabot ka namo ang imong gingharian. Amen.